Lalala. Sa pag-abot sa coronavirus, maoy pagama sa dagan ko mga kumpos. Na problema tinta anak o akong asawa, kaya nga akong tingo napagaw na sa pagkanta-kanta. Akong i-record ang akong kanta, akong i-post sa akong Facebook, aron makita sa mga katauhan. Hinlabi na sa akong kabarkadahan, virus ang kainan, ako ang naggangan o kantang mga katauhan. Ako sa among balay mag-amping ta kanunay, sa virus lang ta makalhikan. Ako'y gitawagan sa mong barangay kapitan. Ano naman ko? Ako'y paadtuon sa barangay hall, kaya ay daghang ginabang. Na ay usaka sa akong hugas, na ay nilata nga mga sardinas, na ako'y kwarta nga 6,000. Bibo kayong taga-kapawan, virus ang kainan, ako ang naggangan o kantang mga katauhan. Kamo sa inyong balay mag-amping mo kanunay, sa virus lang mo makalhikan. Ginintanan giampo sa kapitasan, kung kamatayon dili lang unta mo paabotos. Virus ang kainan, ako ang nanggangan o kantang mga katauhan. Kamo sa inyong balay pag-ampo ta kanunay, sa virus lang mo makalhikan. Virus ang kainan, ako ang nanggangan o kantang mga katauhan. Ako sa among balay magtismas ta kanunay, sa virus lang ta makalhikay, aron walay mamatay.